Sama kayo, welcome back to our vlog. Okay. Hello guys, we are doing Don't Love Challenge. Premyo, 1K. Ang premyo kay 1K, pakapin si Daniel. So, una, Daniel. Okay, imuhin Muna ka, Daniel. Kailangan di mo. Kailangan kami di matawa. Okay. Sunod di Daniel. Ulit na, ulit. Lagi ta tuyok. Sunod di mo si Janet Hana, tuyok man. Okay. Kita dul. Okay. Ayaw, tanaw na ko, tanaw dito. Yosab ko sa mo tingog. Ayaw sa. Tara, wasap. Yosab. 4, 3, kus gayong tingog ba? Ay, pakita ko na. Ana lang na. Ay, 4 lang ko na. Sige, 4, 3, 2, 1. Ha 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 ha. Ikaw, babe. Dalhin sunod. Ano? Uy, Wala na si Daniel. Katawa si Daniel. Sige, wala na. Bye. Bye sa bye. Balik na rin na. Bye. Bye mga kailin. Nababay mga kailin. Sige. 4, 3, 2, 1. Yes. 4, 3, 2, 1, go. Wala na si Nash. Wala na si Nash. Katawa siya. Wala na si Nash. Sige. Palingan sa pa. Ikaw, Guys. 4, 3, 2, oh. Tapos gam, tingog. Ikaw na, babe. Ay, ikaw dyan. Angela. Ikaw. Sige daw, sige daw. Kung wala pa siya naundang mo. Sino siya katawa niya eh. Sige, sige. Dili kay kuwi ba? Ikaw, Day. Kakatawa ni unsa to ha ha ha. Oh. Mukoy lang ay. Di ko kay bao. Mora to. Di ko kay bao man. Ikaw dito, babe. Dagano ni mo kuan. Oh, gana ba? Kaya is ka. Di mo uy. Ikaw daw, babe. Uy, ikaw na. Ako balik-balik. Sige, Karang to ha. Sige, sige. Insert to ya. Lagun sa kabi. Gawin yun. Oh, dito tayo tingog. Dito tayo. Kasi magkatash. So, ay, katawa na niya. Di ko lang understand. Magkatawa naman mo. Katawa ka. Wala pa tayo. Dito kaya kay bantay na niya. Oh, malaman na naman ko. Ikaw na siya. Katawa man mo. Daniel man ang hagwa. Bakit ka baka Daniel? Wala niya. Sige. Basta makumanta na yung katawa, balik na sa kanan. Tunay mo kuhan ba ma-out. Sige, sige. Ganda. Ikaw na, Day. Ikaw na, ikaw naman. Wala na si Becca. Sila ko malinis. Di ko mabuha mo katawa to. Day, ikaw sa testing sa kawa. Out na ba? Ikaw, sige. Apustiso. Wala na. Out na ka. So, good job. Di pa player na ba? Wala siya nagkabayo ay. Ikaw tayo, ikaw tayo. Pero, bata lang na. Ari na ko eh. Okay. Ikaw is Dahil na tayo lines, babe. Mo, gyapon. Bala kung saan mo Ikaw katawa. tayo. Linguhan ko din ang tawa. May sumasalik ka ng kapano. Oh, is. Is, unsa man is?
Ah, si Ay, dili si Janine. Ah, sige, sige. Ay, sila una. Kaya kayo una. Sila, ay, kung una. Ay, ka, Jill! Come on na. Oh yeah. Oh yeah. Ay. Tawa ko na. Aw, kinsa mo? Meron man siya ka muna kita. Unsa? Meron siya. Creative viewers. Shout out G Saladaga. I-subscribe among sa YouTube channel. Karon dayon. Karon dayon, G-Vlog. Pwede nyo, i-subscribe. Patagin mo na ako. Dili ta kabaon ni uy piste. Dali, English. Kailangan mo na akong kay makatawa ka, out ka. Ayo, Ano pinaikat ka di ko, bro? Ito? Dili uy. Jets Vlog. Just bagger. Isa, bagger? Ano, nice? Jazz Vlog. Thunder to di. What's up mga ka-thunder? Ano ba? I-stop tumuhod? Wala. Ah, nag-continue na naroon. Okay. Okay. Okay, so good. Sana, makatawa sa kudaan. Uy, asa naman tagay dyan, uy. Malingwa ako alipin, parang bawi yung 200. Ako, di siya malupig. Di siya malupig. Nakita na lang? Di mo daw ganit. Sige daw, sige daw. Makadaon yung 1K. Ano kayo? Okay na bahina ng 500 Oh, na amo viewers. subscribe kay taga-ag 7K viewers. Gaan og kuan. Amo subscribe. Sige na! Okay, ako na. Tanaw sa boy. Batig na ang video. Huwag mo ka ikaw. Gapo ka. Oo. Uy, kasi mo kumain. Ako na. Di ko kibaon sa pagpagkatawa mo. Ha ha ha. Magalit. Nakita mo ko sinong. Kita mo tab. Knife and tag. Ay, ta. Kita mo to ha. Wala pa lang kita. Saan man? Knife free tag guys. Basta mo subscribe. Say out. Say out. Oh, nais ka bitchi pa. Ito makaon. Sige na lang. Oy! Mula sa dito. Napaya daw Oh, iskabechi mo sa G-Vlog, dili mo kapal. Napa may iskabichi. Kana aga nagawa iskabichi. Na-out na ko. O, di ko ako sa akong 1K. Saan man ni ay? Minsan mo yung tanong. Ari dari lang padulay wa sa mo. Uy. Makikita lagi ako. Ayun, gika? Ari dari ba? Ito ko ay bus na. Dili man uy puti kay kasi mo ka wait lady. Lagi mo dili. Asa man sa tibanay sa? Matabunan ko sa kong kaitarong. Ikaw man naman, banta ka tapos kawan na. Sige, 4, 3, 2, 1, go. Tulukig no. Hindi siya pala Hindi pala tignan. Kaya na lang. Di ay. Sama na eh. Kanang sama. Tamahuman ng nilos. Tingkahin kita pagkatamon. Guys, sa mga vlog siya, nalin nakabilin. Sinunduhan. Oh, ha? Oh, wala. Nagkatawa na. Nagkatawa. Di ko nga. Wait sa. Katsa na ha. Basta ba? Dili kay pwede na magkatawa ko sa mga. dili. Oh, dili. Jud. Yung wala Give mong kibaw. Dili na pwede. Dili. Isa ni Palo Ano ba? pinag-matay eh. Na ako ang dapat siya mo katawa. Aw siya ang dili mo katawa. Happy na lang ko galing na na. Di ko kiba. Tag 100 na lang bibi. Oh, so dili mi ko. Dili ko ba kan sige mi anak. Dai, ganun man ko kansi man. May new premium man 100 man sa tag 100 na lang mi. Puyo sige. Puli-puli na lang pirmi. Sarap lang ba? Hoy, subscribe na mo! 40 YouTube, 40 viewers. Public ko bis. Karon dayon, unya na.
Sabi doon yung mga basa. Oy, 5K viewers, subscribe. Loves, dili. Free shout out. Loves, dili man ta magtigi. Dili man ta maghuman ani. Uy, magkatawa na lang kung... Radyo ka tao, posible ko yung Tag matawa. 100 na lang, may. Uy! Posible ko yung matawa niya. Viewers, Wow. 4K. Inom na mo. Hindi ko kibaw sa pagpagkatawa. Uy! Basta na ka na mag-aawat. Vlog. Buwan na mo. Oy, subscribe na mo, Jess Vlog. Boy, lami. Hindi ko kibaw na. Pwede na lang sa mga istorya. Ano ba? Mama ka na istorya, mama ka naghahaha. Ha? Pag nga na, speak eh, magkuhanta. Mana, oy, mana. Mana. Pag nga na Hindi kita mo man Ito, ano. pag kaon na sa... No, 1K viewers na lang Hindi, nakuha. tapos na lagi miti. Uy! Uy, 1K viewers na Sige, lang may nakuha. magdagan din dyan. Kaya kung dito kong katawag sa mga